mag hatag kanato katinawan sa transition, no? Sa transition sa gikan sa daan ngadto sa bag-o. Daang testamento ngadto sa bag-ong testamento. Kay si Kristo ang atong Ginoo, siya man ang sinugdanan sa bag-ong testamento, no? Bag-ong basahon. Og isip atong Ginoo nga magsugod sa bag-ong kasabutan, bag-ong basahon, kinahanglan gyud na iyahang hinay-hinay pagpasabot ngadto kanila ang kabag-uhan. Ang dili mo sabay sa kabag-uhan, magpabiling yun sa daan, no? So sila ni matinud-an ni Juan o sa mga Parisiyo, sila ang katapusan ng mga bahin sa karaan nga basahon. So sige pa sila puasa kay nagtuo sila nga dili pa ni mao ang bag-ong panahon sa Ginoo. Sa mga igsoon diya sa atong kinabuhi, kanang pagbag-o, kanang moabot usab sa atong kaugalingon, nagka-problema ta ba, no? Kay panalitan karon mga ginikanan, sa una mga ginikanan sila may mga saba sa mga anak. Ya karon ang mga anak na may mga saba sa ginikanan tinuod. Sebenarnya siya na hindi takasabot sa kabaguhan sa panahon, murag dili ta mo fit sa bagong panahon, no? Pero imog yung tagaan og mga moments of reflection kung saon siya nga kahimtang. Pero og makasabot kita nga nausab na ang panahon, murag dili na kay na bugat nato. Ato na lang na hampino ng mga kagool, no? Mga hinanakits na to. Pwede na magunda siya nga kung open ta, ablita o sa bagong panahon, nga ito lang arang naon-naon, pamalandungan. Pero kita natag explanation, anak. Nausab ang panahon o sa kausaban sa panahon, miduyog usab ang kultura. Busa, mao ni ang mga panghitabo. Sa ang mga bata gani adto na mo kat-on sa nagtuo mo nga kanang ilang mga in English dito na makatunan sa klase. Sa eskwela dili oy dito na sa internet. So kana ba ing ana nga mga kabag-uhan. So kita gyud mo munaog yung tag maayo aron atong hisabtan sila. Pero doon na gyud kanang pag-antos sa pag-usab. Wala gyud pag-usab nga kanang sayon. Na ay pag-antos, na ay kanang ang process niya kanang ato gyud siyang may masakripisyo sa pagbag-o, na ay mga butang nga pwede natong madala, na sa mga butang nga sakripisyo nato. Hinaot nga ang grasya sa Ginoo diya sa atong pagpaningkamot nga mo nunot trata kanunay sa kabag-uhan sa iyahang sa atong kinabuhi tungod sa iyang grasya, magtabang siya nato aron nga mulampos ta adlaw-adlaw sa pagbag-o. Pero usahay moingon ko na mao gini akong pamalandong, dili ni maingani ang mga anak o naghinomdom gyud ang ginikanan. Pagtudlo sa mga anak bahin sa Ginoo. Kay ang Ginoo ra gyud atong pundasyon sa atong kinabuhi. Kung mayon ta na maayo nga kinabuhi, ang tinuod nga maayong kinabuhi diha gyud nato isukad sa pag-ila sa Ginoo. Doon ay daghang maayo aning kalibutan, apan kung di nato isukad sa atong pagtulunan sa Ginoo, murag kuwang gyud ang kaayo. So na usaya ako mga ginikanan man gud kay walay time pag tudlo, pag matuto sa mga anak. Mana nga in English ana lang tanila karon, di na ta katubag. Hello. So na siya. So kada bunyag nako maingon jud ko na
itudlo gyud ning mga pagtulon ana sa bunyag ngadto sa inyong mga anak. Hinaut nga inyong nasabtan ang akong paambit. Ang Diyos magpanalangin nato. Amen. Palihog mo